Alright, so mga kabombo, live direktamente sa maong crime scene din gisugdan sa maong gamay nga payag-payag ang panagbangi or unang nahitabo sa maong makalilisan no nga krimen niining pagpatay sa kauban niini og ingaman gisulod sa sako o gilubong mga kabombo. Pipila ka adlaw na diskubrehan usab sa mga concerned citizen atong susihon ang maong area niining dapita mga kabombo. Ang ining maong gamay nga barong-barong mga kabombo, makita nato nga usa kini no ka ilimnanan nila or pahuwayan usab sa mga caretaker dinhi balik unom ka mga individual ang anaa mismo dinhi dapita sa maong krimen og lima nini ang maong suspitsado mga kabombo. Ang usa-usab nini karon lang gyud na dakpan diini gidemonstrate niya ang maong panghitabo kung sa niya pagpatay ang maong ihang kauban sa pagpanarbaho na si alias Giovanni mga kabombo, 46 anyos. Ang suspitsado mingon nga ihang gigamit ang maong gamay nga kutsilyo nga taas usab mga kabombo. Dalit niyang giduslat o gipataop sa ubol-ubol usab niini. At ang ilang ang mga dugang detalye dinhi lamang sa Bombo Radio Cebu. This is Bombo Rocky Lavares. This is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta radio. Bombo!